Karon guys, ikaduha nato kaadlaw diri sa bukid sa Tabon-Tabon ug ang atong ipakita gihapon sa inyo ang atong abaka guys. Nako diri sa pinakaubos na area guys sa mga abaka. Guys, nakakita na ba mog dahon sa nahaw guys? Na guys, nindot kaayo ang dahon sa nahaw. Talagsaon na lang nato makitaan ang atong dahon sa nahaw guys. Mayo galing kay na diri sa among bukid. Kung kagwapa kayo ang dahon niya guys. Indutay kayo. Ang iyang lindog sa dahon o kanang iyang dahon guys ay tunok. Human diha guys, oh. Nindot kayo ang iyang dahon, no? Morning atong abaka. Nahinloan na siya kay dugay na panahon guys. Wala na to ni siya napatuksi kay tungod kay ang nagtanom ni ini mao siya ingon pa nato tag-iya, pero ang kaning yuta guys kami ang tag-iya. Naami parinti nga nagtanom og abaka, mao siya ang nananom ni aning abaka guys. Human ang kaning abaka niya katong sa buhi pa siya, iya ning giprinda. Giprinda ni niya og 10,000. Human sa panahon na gusto lukaton sa akong igsoon, ang pangalan sa akong igsoon si Risa. Ang kabaka iyang gidawat, iyang gilukat guys. Human ang tag-iya sa lupa kay 10,000 lang tong prinda. Lukaton sa akong igsoon, gidungagan sa tag-iya og 5,000, mahimo ng 15,000 guys. Motong nakuha sa akong igsoon ang morning abaka. Tapos sa sige migpatuksi guys, sige migpatuksi ni aning abaka ha. Kay kami medyo bisag kitay tag-iya sa abaka, dili man ta ka mao manuksi guys. Mo nang gipatuksi na lang namo sa katigo. Ang bahin sa amo ni ato guys, kanabitang tinulo na bahin. Ang sa nagtuksi duha, ang sa tag-iya sa lupa usa. Mo to among pamaagi sa pag patuksi sa abaka kay dili man gyud ta katigo guys. Natay abaka pero dili ta kamao. Padayon ta sa paglakaw guys. Ato ni gayon sorbihon. Kaning lupa din hiya mga 5 ni ka hektarya ang sukod ni aning lupa. Human ang mga 1 ka hektarya man siguro guys katong mo'y nagsaop ni ani sa una. Kaya akong lolo mo ni tag-iya ni aning lupa. Tapos ang nagsaop na iya ra pong igsuon nang mo nang sa nilabay na mga tuig gibahinan sila mga 1 sugod na ka hektarya ng ila guys. Human ang nabilin sa amo diri mga 4 na lang ni ka hektarya. Daghan pa abaka nasiutan. Pagkahuman ni ana katong kami na naghawid aning abaka ha. Ang anak sa nagtanom ni aning abaka guys, iyang gilukat ang maong abaka sa amoa. Di ba 15,000 tong prinda sa iyang ginikanan, iyang giulian guys, iyang gilukat ang abaka. Motong anaan na pod sa iyang anak. Karon na siyang anak guys. Kanabitong siyempre kanang mukwantag abaka man di man gyud ta ka maumanuksi. Agya pong anak di ka mamanuksi kay babae man na siya guys. Gipatuksi lang niya glain. Human
nay panahon na murag limbungan siguro kay di man moabot sa iya ang bahin. Human kaming tag-iya sa lupa, naepektuhan ang among bahin pod guys kay bisag gikuha niya ang abaka guys sa amoa, kinahanglan mo rin gihapon siya sa lupa. Ang iyang rent niya na guys sa iyang bahin 20% lang ang sa lupa guys. Motong sa dugay niyang pagpatuksi, murag wala na siya ganahi guys kay murag gamay raman dayang kita sa abaka. Human limbungan pa siya sa iyang gipatuksi, wala siya bahini. Munang wala na siya nagpatuksi guys kay ang iyang pamaagi sa pagpatuksi kuan man ni 5, 3 sa nagtuksi, 2 sa iya ha. Human katong 2 na bahin sa iya, kuan patog 20% para sa rent sa lupa sa amo ato sa bahin sa yuta. Mo nang wala na iming sugal sa iya guys na napay mo tuksi sa abaka. Human guys wala may mintuksi na, murag wala na patuksi ang abaka guys. Libon kay kabat og 2 ka tuig guys wala gayud din natuksi Mo nang ang abaka nadaot, nangaluad na ang naibunga, nadaot gayud guys ug nasagbot gayud kaayo ang abaka. Di abay 2 ka tuig guys wala siya natuksi di daot gayud ang abaka guys. Human kadtong siyempre nakaagi-agi man tag kwarta guys, ang halin sa kupras diri guys kanina yuta mingabot man og 15,000 ang akong bahin kay ming mahal man ang presyo sa atong kupras. Ako siyang gilukatan guys kay naluoy ko sa mga abaka na wala na matuksi Kining akong gibuhat para mura nag-investment na ni siya guys sa ako guys na ako na ang nakadawat na pod sa maong abaka. Ako siya ang gilukatan og mao na ni guys na ako na pong napatuksian, ang ako na pong pamaagi sa pagbahin niya ni trisyo. 2 sa nagtuksi, 1 sa ako kay dili man ta ka mao mo tuksi guys, mo nang ingana ang pamaagi kung ikaw ang tag-iya sa abaka ang pagbinahinay guys. Munang nasugod naghinlo-hinlo ang atong abakahan guys. Manambok na ni kay nahinloan naman. Human makaagi-agi na pud tani ini og kwarta guys. Kay ang abaka magsige naman lamang na og kanang tubo. Manambok na siya kung sige na siya katuksian. Nindot ning investment ni ani guys kung labi na katigo ka mo tuksi. Dako ang kita sa abaka kay ang per kilo dire sa amo kabat na og 90 per kilo sa abaka. Nindot gayud guys ang abaka kay sigira ni siya og tubo. Kung naimo tuksi, kwarta na dayon ang imong madawat ni ana. Munang padayon gihapon ta guys sa pag-atiman sa atong mga kabukiran. Kinahanglan dili gyud ta mo undang guys sa atong pag-amuma sa atong bukid. Isip kita usa ka mag-uuma. Padayon lang gihapon kita guys. Mo nang nindot gayud guys ang atong buhaton sa atong kayutaan na mismo kita mo amuma kita sa yutang atong na panginabuhian guys. Mo nang padayon ta guys sa atong pag-ugmad sa yuta sa atong mga kabakhanan guys. Nindot na gyud kaayo guys ang abaka guys na mintambok na siya og nahinloan na guys. At timanon ang atong nagtrabaho dinhi sa atong abaka guys. Hello. Mo po ni guys ang nagtuksi nato guys sa atong abaka.
Kani guys si Junior guys, Junior. Mo ni siya guys ang usa sa nag tuksi diri sa Abaca. Musta man ang panuksi nimo karong adlaw? Nagyapon. Tuksi. Kuan pa no, murag tas-tas pa ang kuan no. Kumanonon siguro. Ay, dugay pa ni. Dugay-dugay pa. Buwan pa ni. Buwan pa ang kuan. Luagay man ni, ito apan dito. Nabaw. Pero dituan katong nay kuan ba dito tong nay utlanan katong bitong gi ibonta ninyo dito ra taman. Amo to planan. Kay di na may Abaca po dito sa Pikas pero dili na to amo. Pero amo gyapon ang yuta sa una pero nahatag naman sa katong nag saop ni ani sa una na parentera po igsoon na pud sa akong lolo sa una. Ano nahatag man to? Sila may nagatiman ani sa una man lagi ka nang isip saop ka kanang nananom kag lubi atiman ka sa lubi. Tagaan nga jud kag parsela na ilan na. Balik bahinan nila. Kabahinan to nila. Kay yuta dani. Kay sila may nag-amumani na yuta sa una kanang pagpananom paning lubiha. Kay sa una baya kanang igora ka mananom paghuman ang pagatiman kay dili naman nato makuan. Moto sila ang nagatiman. Mo so nagtanom dire ka ng mga uban pang lubi, bata kasayo dug sila ba na. Man pag-abot sa panahon na namunga na ang lubi, itagaan na sila parsela na ilan na. Kabahinan nila. Human kani pud na Abaca katong giingon sa imo na ang nagtanom anak niya katong nagsaop ni ani. Human sa pagkuha namo ni ani na yuta siya gapon ang magkuprasay. Human naman siya Abaca na daan mo ni iyang Abaca nagpabilin. Kini. Kaya yung pani dapat itong kauban sa si Carbon guys. Manguli na ron sila guys. Mo na ni ang iyang kuan, kabilin pa sa kuan. Yung pani Carbon og mawa na ang nagtanom, magpabilin gihapon ang Abaca. Mo na ni ron nagpabilin ang Abaca. Human kani guys, mo ni ang una nilang pagpanuksi na pod guys. Kay siyempre pila ka tuig, duha ka tuig na wa gayud ni natuksi Mo ning nagsugod na pod karon. Og makakita-kita na pod ta nig mga yung panato maayong Abaca guys kay mahinlo naman ni siya. Mo tambok na ni siya guys kanang Abaca. I-update ra gihapon mo na ho sa mga sunod pa natong mga vlog guys kay perminti man ta magkita na ta diri guys. Iato na magayud ning ipakita sa inyo kay mao man ni ang ako gihapong usa sa akong panginabuhi guys sa atong pagpanguma. Mao po ni ang atong isa pa ka bukid na atong giatiman ang sa Tabon-Tabon. Ang diri guys Abaca og Kalubihan. Guys, ito na sila ni Carbon guys. Mo na ang ikaduha natong pagbisita dire sa Tabon-Tabon guys. Si Carbon og si Junior. Sige, daghang salamat na nakapas pa ko si Enzo. Daduna nila sa spong-on guys sa makina. Sige, salamat.